So hi guys, welcome back to my vlog. So today's video guys is ato na to sila guys, ang kauban nila papa guys na naginlo sa maong kuan guys na naginlo sila guys, babutanganan sa litos guys. So update ko kay maya guys. So guys, ato na to sila guys, kay wala pa man din nahuman guys. So videohan na to sila guys sa maong kanang kuan sa litos do guys ni papa kanang naginlo sila sa litos guys, ba patanganan sa litos. So ato na to sila guys, padulong ta sa ila guys. So yun na nga guys, nandito sila guys. So ito pong mga lalagyan ng litos guys. Ito po sila naglilinis. Na sila ante, makauban nila guys na magtanom og litos. Manginlo pa dag litos. So mani ang sudlanan sa kuan guys, sa putanganan sa litos guys. Ito po. So dire nila gibutang guys. So mao ni sila. Si Antilos. So mao ni sila, taga diriara ni sila guys. So na sila ante oh. Na sila oh. Na, ay to may vlog. Vlog ni te. Vlog. Yan te. So hi sa te. Si nanay. Videoan daw sila guys. Yung unsa ni ante, mao ra gyapon ni litos. So, manok daw diri ay ibutang guys. Project nila ni litos guys. So nanay gibutang guys. Mo ni guys. So mani ang kuan guys, ang paso sa litos. So ako din ni sila gi-vlog guys, kay mga butan siya. Bisan init kayo guys, oh, naglimpyo sila diri guys. Anad naman good daw sila guys, ingon nanay, oh, anad daw. Te ante oh. Basta mati, mandaya. Dungog mo guys ha. Oh, focus kay si auntie oh. Understood na. Ana dyan daw na ang tagamati guys oh. Ingon ni auntie, mga buutan. Pugihan daw ang tagamati. Tagamati. Mahadlok sila basta So, nadi nagkuan na si auntie, nag-jacket na oh. Nag-jacket na sila guys. Kaya init kayong panahon guys oh, init. So, Antilos na ibata diri guys. So, nice kay butanganan sa litos guys no. Sa likodan na kay manok daw. Busy kayo sila eh. Against the light. So, yun lamang guys. Sana ma-enjoy ninyo ang aking videos today guys. Ang mini vlog natin guys today. Kay nagindaw sila guys. Kay butanganan nila og litos diri guys. Project nila. Tapos ang likod daw na is manok. So, sana ma-enjoy ninyo guys. So, don't forget to like and share, comment, subscribe, and follow my FB page, Prk.Interco&Prk. And thank you for watching guys, and God bless you guys. Bye-bye!